Usay kini watay kwarta, makapabaga tas naong taon usahay oy, labi na kinahanglanon gyud kay nimo ba. Pero kini nga ko sawal hiya gyud niya. Pero ayo masabtan ako sugilano no. Inaniyo na ko pagsugot sabtan nang inom ko. Nya gahuwat ko sa amigo si Jigo Castro, katakanta ko. Angelita, my Angelita, you're the most beautiful Peripina. Angelita, oh Angelita, ikaw ramang ang akong gimahal. Angelita, my Angelita, I will never say sayonara. Angelita, Angelita, I will always stay because I love you. Angelita sang, bisan ako sundaro ramang. Ang gugma ko, kanimo rangit ang putranan. Kung matapos na ang gira sa Israel o Iran, ang Angelita sang, I will bring you to Japan. Angelita sang, my name is Yataki sang. You say my heart loves you only, but you always call me Tumanakse. Philippine Silver Young, Warsi Bonita is sayonara. But I should know because what kasi wa taksang I love you. Angelita sang, bisan ako sundaro ramang. Ang gugma ko kay mo rangit ang utranan. Kung matapos na ang gira ning kaributan, Angelita sang, I will bring you to Japan. Manaday. Dito ko sa eskwelahan. Dito si Konsihal Garing. Ha? Dito si Konsihal Garing. Gusto mo ito? Nangata po doon siya kwarta doon para palit ko ng bugas. Ngayo ka, ha? Ngayo ka. Itagaan unta ko pero nawala ko nawata uy. Ano man? Para palit ba ko ng bugas? Ano Sa man man siya na nawata? pumatay bugas? Huh? Bungot sa ito, yan mo. Sa taon, bil ka kanindot to. Gitagal ka kwartas politiko. O lagi niya palit para palit man ko ng bugas. Naa pa man tay bugas. O, di ipalit sa di mo sudan. Wa man siya mag-ingon nga para sudan para bugas man niyang giingon. Katawanan. Huh? Lucio, rumbuga, di ba? Pagkidot, pwede mo. Mura ka na tao sa tinghuwaw. Sagdi na lang dong uy, dagan pa man tag bugas sa. Amo sa di mo, eh! Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Ay, nanghatag day si Konsihal Garing gahapon dito sa eskwelahan. Dito magsis Konsihal Ricky Garing ko yung ni Kapitan John tumulak ko no dito. Nabasak. Unya, natagaan mo. Ano tagaan tamin ay, pero palit bugas man. Wadawa ta milda na eh. Ngano wa man dawatang milda? Kaya nabang mo kung bidaghag bugas. Ay, pagkakigot-good niya. Ngano nga man niya dawata? Pilap man ko no'y gipanghatag. Ambot lang kanay, pero siyar man dito. Ako kibao. Kahanggaw pa yan bayana. Din man tao na maliwat oy. Pariara. Ang ano man eh? Paria! Kaya basta kay paria! Unsa man nay? Hoy, naunsa man taon ka? Katong gihatag ni Konsihal, pasalamat niya sa mga tao nga nakadaog siya sa eleksyon. Unya nga nung man nimo, dawatay mo manggibalibaran. Ang nay na pa man mi bugas. Hilumoy! Sa ato pa, o uwa pa mo'y bugas, imo untang gidawat. Oo. Sa mga tao ng utukan ni mo itaon, Milda. May bugas ka og sawa, gidawat ato ni mo. Kay kato pasalamat man to, dili man to utang. Aw kamulay dawat ato, mauwaw ko. Uwaw si mong kagaral. Kay nga no, nagtuog kang dili to mahurutin yung bugas. Kurot uy, hapit naman gani. O haskang kagitaw ni mo, in taon. Bagok! Aray! Oy, Bagok, ipa-check up ng asawa ni mo. Kay basig,
Naku aning utok ani na unsa nila luagan talinis utok ang tornilyo. Kung doon yung Ma'am Daisy dito sa ilang Dr. Pinya, Isidro Pinya. Ay, para sick up na. Uwat yung kwarta. Dada na lang na dito sa albularyo. Ah, Unya na lang bayan. At albularyo, Nay? Oh, pre! Paborito ba binat? Inani ako asawa taon ko kasabot mang diwawon kay ba. Kunya ako lang gyud siya nabatayan. Mura di gyud kamaong maghunahunag unsay maayo. Basta parte ng gali mga inabang, mga ipanghatag. Ang buti ko kasabutan niya gyud duwaton. Kunya usa kagigayon ana. Pre. Mayo ka na suroy ka, pre. O nga naman pre ha, niyabitaw ko kay gyan, habang ko giyagi sinahan ba, diyan ako gyan ha. Nya, magian man din ning inyo, niyagil lang sag ko. Manghapit ko din ni pre kay tuyoon masaday kay ning inyo pa no. Ang gamay, pre. Bawa lagi. Dali, suon mo. Mare, suon mo, mare. Day, so day, pasudlong taong parintoy day. Dali. Ari lang ko sa gawas, uy. Saan mo tao? Pasudlong taong yan na kasi gawas. Yabang no. Dali nga rin, pasudlong taong parintoy. Diri lang lagi ko. Putan ka na. Init ka niya sa gawas. Ato tasun. Mauwa ko dito sa sud. Sa Ari lang kawawan mo, ko. Ari taon lang lagi nila. ko. Kapuya sad nimo, uy. Muna na lang ko ulit nimo, uy. Ah, Kapoy nimo. Uy, pubagas ka. Uy, Milda! Day! Wagi ko sabot aning batasan ni ko asawa manggiwaon manggiikugon nya abot unsa gid ba anak unden Asa na mo to asawa ni mo, pre? ay mauna uli pre oy kay murag lain yang lawas Uy. Nagipasagdan lang to ni mong mulakaw nga. Siya lang usap, pre. o sa pre Nung unsa, imo ka itong imo mugutong asawa ka niya, naglain kang lawas adto. Imo itong gipasagdan. Gikuyugan na to ni mo. Basta kung sa may tabo ato daan niya, siya na usap, pre. okay na to siya pre okay na to Uy, unsa man taong ka, pre. Walang tatunay mo ko. Wala lang tagkamahapit nga, re. Bilahos lang tamo uli kay lain kang lawas ato, pre. sag dito siya ay dito istorya ato niya itong istoryahon nga dapat mainom diya Mag-inom-inom, taga naglaim kang lawas ato. Ato sa inyo ba? Ati man na to, naun sabi yan yung banaha, ako mo, na. unsa ba mauli na Ako pre, asawa, ni Mato, pre, gilarutan ka, pre. uwang dia pre lurut Bitaw, pre, ulit na lang, pre, kay basin kung sa'y may tabo sa mga asawa taon, makonsinsyam lang doon taga-apil. Sunod na lang na mag-inom, pre. Kanang, pre, problema. Una sa tos misis ni mo, pre, taon, sunod na lang ta mag-inom, pre. Puso na karon, Ay! Unsa ka man bagok? Lupad ba sa espiritu tanimo? kibayana Unsa ka? kibayana bisig saon Kisa may kunsa nimo? okay sa ba ako asawa nga membro sa Maka Unsa membro sa maka? makalilibog kayo Na naman, sa may nahitabo. ay naman kung milakaw ka din nanay Oh. unya nakagibis bahay sa akong kumpare mihapit may unya karon pasudlonis bahay sa akong kumpare si Binta di ko musuod abot gano'n na niya Nga naman, abot lang bawa ko na siya kanahan yun anong mauwaw man? butang niya na yoy unya gipugos yun kay maikog bataon ko sa akong kumpare ako siyang gipugos nga padayon yun nya wagin siya padayon ako gipugos suko ba noon mi uli biyaan minukos kanahan Unaunsa man mena siya taon. Oy, nganong imo mang sanggipugos? ang di mo pugson nga init nga sa gawas nya wapag paghiling kuranan Adi ako yung gipugos ang musuod sa bahay sa akong kumpare taon nya ato mo sunod sa gawas kay magbaro-baro ko siya dito murag sikyo Unya, suko pa noon gibiyaan man noon ko nya para ka na ra, masuko na pud ka. ay di man gud nay lain mo kung kayo ang isulti sa akong kumpare kay nangita lagi niya taon kay wa man musod mo to akong giingnan nga kami una na lang pre kay uli naman naglain man taong lawas di uli siya una giingnan mo ko sa akong kumpare nga ano wa man tawo to nimo kuyogi naglain mo kang lawas ato basin pag yung unsay may tabo kuno niya sa daan lain kuno kayo ang gisulti sa akong kumpare nako Ay, naunsa biya taon mo. Kagamay, ra gyud taon na ng inyong problema. Sulbara ko no na ninyo. Ano sa mga kabago? siyempre magok Masulti-sulti pa man dyan kang nanay. Uy, mura mo kag batang may buot.
Oh, suko pa ka di mo nalay tao sanay. Imo nang nahan. Maog kay ni, anong sulti-sulti pa man ka? Nagpahaba na ka nga to niya. Ako babay no, supangan Nya, be, anong sulti-sulti pa man lagi ka? Papoy ni mo. Ang amo ta naman siya nga, unsa na, mauna, di ako gisultihan. Sabat niya, uy, gusto lang ka makasabaan ko da. Oh, kaya no, dito sakto akong gingon mo. Magbibiyaan ta ka? Magbibiyaan ta ka dito? Oo. Natural, dahil ka man kay, mamugos man ka. Moingon gani ko dili ko. Dili, gid na, ayaw pamugos. Bala ka man taon ko nimong pabilin ka dito sa gawas taon sa ilang parintoy. Init pag yung kayo, wapay yung kalikuran mo itong gipunggos, tigit papasod. Nganong mamugos magid lagi ka nga mauwaw man ko? Nga nung mauwa, magkausik kawawan ni mo dito. Ay, pagbuot, uy. Mao lagi dahil na, dahil kagingon ay pagbuot. Bantay bitaw sunod ha. Siya bantay, tarong anay mong pagkatawa. Nagtarumit ako. Namahad ka na ako. Pagtarong diya pagok, tingalig na, labayong tika nagtakob sa kaldiro ron. Sos labaya, ay hadloko mo yun ta. Ako, nagtamor ba ako sa imong inahan ha. Nga di ta mag-away. Pero, mawagin nga paagi nga, mangita kag-away na ako. Mag-away kita na. Wala ko pa sa nginli, kay ikaw may nag-una-una. Ano ako may nag-una taon, mildahan, yabag ka diha. Nganli ko rin mo gyabag. Di man, kadang ang kadabang, ang dayabag. Tapad ay, sultian nagyabag, maudjud ka, ingon anak yung Wa man ko sinutan. bingog yabag taon. Kaday, ang ako ba na? Nayabag ka, kaklaro atong niingon ka nayabag. Ay, kadi mo mildasos. Sus, sa di mo, Di ko sa di mo. Melda, bago! Oh, Kaunsa naman sa diha? wa nay oy. Aw, lagi. Awa, bida di palang tungod nga, imo na inahalay. So, Ngano man, kulatahon ko nimo. Sige, kulatahan ko nako. Be, dito sa ngulo taon. kulatahan ayon. Ayaw, sagkus. Bida, pugson ko Kuk, ni mo. sige. Nag-away na sad mo. Wa nay. Aw, lagi. Pitasos, kalami na gini mo. Sige, suwaye. Lukon mo ko nimo. Gusto kang ihapos nimo ng takop sa kaldero? Sige. Oh, ya plus. Hapusan ko ni wa. Dokor ko ni wa na. Ha? Adi ay. Wa, Wa na. Wala ka mahadlok di ay. Hawa ka mahadlok. Oh, Ops! Lihay. kalihay gida. Hawa bitaw. Kini ay. Oh, Be, wa kay go, wag yo. Ngano man kaday? Ay! Bagot! Wa mi mag-away doy, wa mi mag-away. Kasi mong mata! Lumihagtok masuon ako ng kaldero! Sakit! Tabangay ko ninyo, ay! Napaong maning pananaw ko! Maresip niya tao. Milda, dalian sa daddy mo. Sini ko paglapay mo sa kaliro. kinuo ko nay. DXD Ay, mga wa mo'y mga batasan. Kini magud si bagok nay. Kung sa imong pasagilan, nabayag mo siguro taon ka, bida. Ikay naglabay niya taon na to. Niya ako yung pasagilan. Ang ka. Kay ugili patungod nimo. Di magud ko manglabay ba? Ikaw man akong gilabay. Porbida sa taon ni mo. Nga naman labay ba taon ka? Wa man ko ni maskuha. Ang makalagot man ka. Ay, gusto na mo. Wala na ko siya Gusto suguan. na. O pag yun mo mahuman. Na, bagok nay ay. Sa ako na sa Milda sa doy. Milda to, day. Zaman, di mo manghilom. Kaya panglabayo ta mo ni kaldero. Gikuptan ko na baya ni, ha? Ha? Nay. Ilabay ng kaliro, nay. Ilabay ito sa gawas. Ayaw nila. Bida, labayo ta na, nay. Yata ni mo, Milda. Ayaw tuod nay. Amin na nay, be. Amin na nay. Panghilo mo. Ilabay ko ni sa gawas si kaldero. Mas maayo pa, nay. Sige. Patay. Naigo, nay. Ha? Naigo paglabay nun sa kaldero. Nayati na. Ikaw man doon. Ako sa gidlabi. Unsa ka taon pa rin. Ang taon sa Bilba, nay. Ako sa gidlabi. Angag. Kayo di patungod mo, di man to na ko ilabay. Kinsa na! Kisa na na niya. Ako ni, naigos ka diro. Ay, patay. Hala, nangita na ako. Kasi kalabas ka diro ato. Wa na dong. Patay. Dong! Nisibat na! Dito taga dinhi! Taga din nito ay. Bebe, ako gwason. Ay, bagok. Ay, sulti ha nga. Ako naglabay. Ha, bagok ha. Dong, naigo di ka sa kaldero, dong. Sikitay, now. Lakrang itong lubot kaldero niyo. Nga mitugpas kong agtang, kitay. Ikay naglabay ato, nay. Kinahanglan magbayad mo sa inyong gibuhat ako, nay. Kining lakrang itong lubot kaldero. Nga nilakra sa akong naong, nay. Di gano'n pakapason ba? Bidinsya man eh. Bakas ka. Pakita lang das kurtin, nay. Ay, dong, mida. Ano sa kurtin sa dayon. Para kaldero kurtin. Husayo tala ni dong, ha? Sayon yun. Husayo tala ni. yun.
Maayo gani kay misugod sa taon kariglo taon tagaan ako 150 nisugod sa taon kwarta-kwarta kay naog batahay probida pero usar gyud tawo ibaso na ko ani kaniri yung akong asawa ang sinugdanan na tanan hangtod nga napil lang hinuon ako ugangan sun taon na ako akong asawa di ko kasabot sa batasan amot lang pero pinangga din ako akong asawa pero di lang ko kasabot batasan usa man akong buhaton taon ani kun kamo pasultihon tabagi ko niyo ate pres kani asawa mo gyud ka ate pres unsaon man ni nako babay lang sa gaglapil ba ma kay di mo kasawa bagok. Good morning dia. Yes, good morning mga mama. Sa mga tao inom ang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Kamu mga driver ini padulong na to sa trabaho inom kita ng Said Panyawan Coffee Mix kay panington kita. Kondisyon kita mahuman ang atong trabaho sa ato ang opisina kun manginom ta og Said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres. Okay, uga ko sa pasalamatan kulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katudas sugar. Ug ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, inom ining Said Panyawan Herbal Capsule katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag na kamakaon sa imong pamahaw, inom da og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Magyapon sa panihapon. Inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule una ka mokaon sa imong panihapon. Ugalang na itong na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol, tungod kay doon na makaayo, makatambal, ano itong gibati-bayin sa kidney. O UTI, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usan na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, basta Kogon. Okay, thank you kay Ate Pres. Sa mga tao nato, mga kaisuna nato, nga nasayon ko nun sa ka-epektibo ang ato ang Said Liniment Oil. Kabog yun ang himong number 1 sa ato ang Said Liniment Oil nga tinuod yun. Mangutabang nato, pawagtang sa mga sakit sa ato ang kalawasan. Buko-buko nga magsakit, kilid nga magsakit, bata nga magsakit, paa nga magsakit, bagtak nga magsakit. Og labi na yun mga katul-katul, paso-paso, og ingon mga dysmenorrheas kababayanan. Kuto sa kabataan ilikay pagyutan sa linggi kung ato nga plasan sa ato ang Said Liniment Oil nga anak rama palit sa butika, di ba din? Tinuod na sa butikar yun na mapalit. Pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal. Yun niya, makita lang tayong produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Said Element Oil o Celebrity Beauty Soap. O ang Panyawan Coffee Mix nga maugiim no ni Tatay Jimmy sa di pa siya mo biyahe siyang Og ni 09F. Dani, og ni Dani. O ni Sir Dani. Dani, Oh. Minang og ni... Ni Mamerns. O ni Boss Mark. Hindi gigi dia. O ni Ati JJ. Mao nga kung layo-layo sa Chiras Butika, pwede naman sila mag-Shopee. Shopee na lang, pareha ni Nanay Virgie. Shopee na lang siya order og Said Panyawan Coffee Mix. O niya, kining atuang kay si Mami Virgie magtahi, may inom mo yun siya Said Panyawan Coffee Mix, kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, og mag-aray yun na siya sa atuang Said Limited. Thank you kay ni mo diha, Mami Virgie. Salamat kayo. Bam! May bunta! Konsyal Honorio Magunsay. Katubatong katulgan sa San Francisco Leyte lang. Aha. Katong nakukay bahay. Kita rin nagtikaw-tikaw. Oo. Salamat. Gulungan yung nila. Si Sir Alvin Imbudo. Sir Alden? Imbudo. Oo. Okay. Mga Siya nabaliya, may talent manager ito, no? Si Father Juto. Yes, sama imbuntak, Father Jose Tolentino Duto Rosal. O man ang ilang PP si President, Brother Leonardo Duarte, mga members Alvin Imbudo, Nerissa Imbudo. Asawa ni Sir Alvin si Ma'am Nerissa. Ma'am Nerissa. Maria Victoria Temporada, Leoncio Temporada, Christy Altres, si Duarte, Patricia C., Joy Morino, Cerila Amarga, Luciana Mulig. San Francisco, Southern Leyte, Paris, no? Okay.
Salamat kaayo. Ayo ko Ato sa pasalamatan si Kapitan sa kanang Ilaya ba? Katong Ilaya ibabaw ako do ba? Si Kapitan Arthur Lini Digamo. Thank you kanyo mo diakap. Salamat kayo. Oo, salamat kaayo kanang murag kadigamo ang apelyido sa iyang bana murag mao man apelyido ng bagong DJ sa atong IFM si Anthony Digamo, taga Sagbayan, parinti siguro sila. Anyway, ayo ko makalimutan sa ato ang mga kalihukan dyan sa simbahan at sa mga services sa iyong buntag said Celebrity Kotik Beauty Soap para sa atong skin protection, sa atong skin care, alam sa atong mga skin problems. Aduna ba ka may mga murag itom-itom sa inyong naong? Murag na sunog, labi nagdili tingli ang dapat sa imong naong imong butang sa imong naong udili mo angay sa imong uskarang katigwangan pa. Wa mauyon siyang dugo. Murag na sunog yang panit. Kanina lang said Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione and papaya extra. Ano na sa kinin natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Ano na sa kinin mga sangkap para ingnunta magpugis-pugis magdura ba murag dead skin mo pero sab kini siya ang atong said Celebrity Kotik Beauty Soap adto lang mo kamo mautana sa butika ayaw mo anong suroy-suroy ha pangutana diya sa butika na mo aning sabon nga said Celebrity Kotik Beauty Soap unya tan-awa ko aron dili ka mo makaingon nga fake ini dili na siyang sudanan baskili na ilang kabutang din ay said marketing SCED said marketing. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw, Gilyat. si Bagok Ate Pres. Bagok? Oh, kanis Bagok Ate Pres. Diferensya sa ni sa atumiagi kay katumiagi ang problema niya yung bana kato siga kay bata. Kinis Bagok lain po ni taon siya. Saman. Kay yung asawa manggiwahon kay Ate Pres. Oo. Oh, manggiwahon kayo niya di kasabot din mo masabtan ba na mga hatag og hinabang sila sa junjun tumulak nang adto dito og si Konsyal Ricky Garing umaabot nang hatag og mga palipay or mga gasa or mga para pamugas taon ba. Wa man dawata siya asawa kay dapat sila bugas saon mga da nya kaning ang iyang ugangan taon mag-away sila sa Bagok iniglabay sa kaldero ang iyang ugangan na igo pag igo sa iyang ugangan gilabay ang kaldero sa gawas na igo pa tong tao to dito sa gawas og nikiha nakabayad din sila dako kay katidad 150 nya mao ni nga problema ang Bagok unsaon ni nako ako asawa taon may tatawag may gani usay ako problema ni Ate Pres unsa man taon niya akong asawa di ko kasabot kay lain lang kuno iyang batasan unsa may iyang buhaton ani paliw tabagi ko ninyo unsa man ko kamo pisultiyon Ate Pres asawa mo ko Mauwawon gid yang magiwawon gyud Ate Pres kay musud sa balay kato siya kumpare di musud kay pisod-pisodlon di gyud siya Biyasang kauwaw ani niya no. magiwawon kay Ate Pres bam natin mabasa diha Ako pang dura ni Gulyat ba murag dili maawawon akong ikuan ibunyag siya kanang gitawag bitaw sa English Gulyat og dili dabi tay kanang termino sa English atos gitawag og high pride Di sad high pride. Dili man ni high pride. Kay dili man taas og garbo. Mauwawon kaayo pero sobra kana dili sa mo dapat og naipanghatag Ay, basta kay mauwawon. Dili siya kasabot kay ang iyang tuyo ba og mingon ka nga palit lang isudan dawato niya pero ang ingon nga ay palit bugas siya napo Di pa may bugas bugas. siya Di ba siyang dawat? di siya mo dawat kaya pa may bugas pero ningon pa to nga ay palit lang isudan bisis dawato to niya kay wa man siya isudan Pero di maigo ang high pride. dili high pride pero ako na matikda niya nga ingon ana yang kinayapan dunay usa ka butang nga grabe po siya kahingaway siyang bana di man siya siya ingaway Dili nga wayo. labi mo di kaldero Dili, kuan Dili. lang. Pero kanta. Wa ka mamali. ako gibali Ate Pres Ay, ina oh gito yun ako kuan Ay, nahadlo kag kuan ka minuon. kuan ba kato siya nakalabay lang to siya kaliro kay gipugos wi siya bana sa ilabay ako pero ana wato hilabay lang kaliro mo to naigo ang Naigo iyang ang nanay. Paglabay sa iyang nanay pud sa kaldero, ang tao nga dunay tuyo nila mo'y naigo. Oh. karon kanina lang ka Sa man. Sige. kung ari ka dire sa balang kasulatan sa Old Testament nga ang title mga babay Oh. kana pero migo siya na Sirach 25 versikulo 19 okay ang title mga babae. Babae. Sa verse 19, ang bisan unsang kasamok gamay lamang. Kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babae. Yeah, karon. Ambot ka kung bayot ang mga kaikon dito sa musig away. Bito, sa ato pa, bas dako gyud ang kagubot ba kun ang babae na mao magsugod. Mga na, naimutang man dire. O, naimutang man dire. Pero, mo'y pag-aing nun lagi nga kanang na ang
ang kagubot sa kapanimalay dapat unta nga ang babae mao man mo dag kabugnaw kay kahayag mo si termino ng pacify o sining binisaya ana Ngayon mo pa sa pangalan ni. mo am Bahata o kalinaw ba na? o nya siya ug tag word ug termino nga amaam sino man mo amaaman kay magpadayon man siya paningkang Di lagi ito po siyang kinaiya nga, sobra ka uwawon, mauwawon. manggawa. Yung bana mo nang ginaglagot yung bana kay sobra ra. Oo, ka mauwawon. may Pero di man ta makakuha na na, uy, kaya dami ko'y tao nga mauwawon. Di ba? Nasa sobra ka. Kuhaan. Marang-arang na lang na yung ana kaysa makabatong kag-asawa Nga. kaya nagingot ko pare dali mo sodre kaya naman niyo tuta sod ini ko mapuno tumingon nga kanang pwede mangayo akong dadaan ng mga bata ang sudan natagay ko para sa akong ero sobra po nakaway-wow no naingon ana ako patilawon to dito nabili magdaw ko imong cake magdaw ko imong kuan onsengan ini murag ang sulbad lagi yun ani no Enrico ang kisinganan ng kwan Si Kwan, si Bagok? Bagok. bagok og sa karaan pa mga katigwangan sa bukid bagok pungpay ig-alam po Nagilan po. Ig-alam po. mong asawa ayawat magkasinabot ka mo na ay kalinaw inyong panimalay Pero no? tingali mo gini kinaiya sa iyang asawa. Pero sobrahan na po ito sa hay, no? Muna yung iya lang tingali kuan ko anon sultihan ba nga ayaw pag pasubrai mong kauwaw day ka mahug ka anad kuan. maputol tong istorya Gulyat Mali ba? ganiya ba naminaw ko sa balita sa Manila birthday ni ron ni Sir Enrico Oo. aning pizza 23 23. birthday din ng Sir Enrico di ay oo kani dugay man ni ma-air anyway balited happy birthday sa apo sa tong tagiya nga Nihapit sa sad birthday ni Kuya Gili. Ay, amaong June ba Oo. kano sa yung birthday Ako June 25. Unya to bam. Unya, bam. Unya to bam. Kwan gubot pa niyo yung pagpuyo nakasal ba ka mo? Masigwa ka mo'y kasal, bunawa mo'y blessing, papakasal ka mo na may kwan. Mass wedding, way bayad. Nabitaw. Oo. Kasi Kuchel Francis Baris, nag-mass Oo. meeting sila, daghan kay sila mass meeting. Dili ko mo encourage nimo nga pagbuwag ka mo kung kinasal ka mo. Ang ako nga i-encourage ta ka pagpakasal ka mo kung wa pa mo makasal ka basta wa ka mo blessing sa kanang Dios sa Ginoo. Kung kinasal ka mo, ayaw mo pagbuwag, di ko mo encourage. Apan. So hindi ko nang bayot dong. Salamat ako nagating ko naman doon. Kuna ko ang puzzle tihon. Yan na yan guys, nadungga na to no ang lang episode karong adlaw. Diri sa atong paboritong kon ako ang pasultiho no. Sulat sampo ni Bagok guys. Bot siyang asawa no nga si Melba. Si Melba ba to? No nga grabe ka mang giuwawon. So kung ang uban guys nagka-problema silang asawa nga grabe ka. Ang uban nagka-problema silang asawa o partner no nga grabe ka sirok no. Bagagnaw pero lahi po ning kabagok guys kay problema siyang asawa nga grabe ka mang gialuwa ulawon. Well para sa akong kung ako ang pangutan guys no. Tanang sobra no na gyud maayo. Para sa asawa ni Melba di gyud maayo no ang yang sobra ka mang giiwawon guys. Imagine no gitagaan na og kwarta para palit og bugas no sa kandidato. Pero wa niya gidawat gidahan pang puno sa bugas. Pero kung niingon siya og petog sudan, dawaton niya kay petog sudan, diba? So makaingon po tanong nga murag may pagkatanga, tanga no. Oh, sabot guys kung unsa siya nga klase nga pagka nila lang. Wait, klaro ba siya common sense guys nga na. Ang kwarta is opportunity naman tani to nga niabot siya guys no. Kolek hago-hago o wala man to niya gipangayo no. Wala man po to niya gipangayo pero o lagi tungod lagi sa kauwaw or delikadisa na lang pagpuro no mo tong wa niya gidawat guys kay mauwaw siya. So kung ako kakamilba guys no dawaton to kay lagi hinatag man to wala man po siya nangayo di ba? Prambot lang nabagay taong linani pod guys no og kinaiya. I think 1 in a billion. Dili 1 in a million, 1 in a billion. Kanang inano nga klase nga tao guys, nga tagaan na di pa modawat kay very rare na kayo siya no. Especially karong panahon nga tanan nagkalisod.
tanan pa nagkalisod or kamera mangguri nagkalisod ani guys. Lisod siya guys no, as in grabe ka crisis gyud ang panahon karon. So para sa daghan pang komentaryo maghimo ta guys no og reaction video guys. Pinoy sa Amerika scammer pala. Kakita naman ko ani. Para sa ako guys no, gamay na siya nga problema no, minor lang kayo nga case. Pero lagi para sa atong kalingawan, ikuan na lang po no. Para sa atong kalingawan. Diri guys, o lalaki araw-araw umiinom ng alak sa loob ng 20 years. Araw-araw, can you imagine? Paano siya nabuhay guys kung everyday siya nang inom og alak? Kay bawo kita guys nang ang alak di yun maayo sa atay. Por na po ubano nga nasanay na kung dili makainom og alak magluya. Asa po gani siya kwarta gipay og alak. Parehong kwento. Guys, do na bumay kaila nga tao nga halos everyday na lang mo inom og alak. Ako na ikoy kaila guys, lain kita na ano og ma-feel ni guni mo nung bisag magsugat mo guys, manglisbaw gyud ang bahong bino. Lain kay baho, kasukaon ka. O ganit tungod sa maong alak guys no, mo nay common gyud no nga hinungdan nga mag-away ang pamilya. Og bisan pa man nga away sa barkada. Kay wala gyud saktong taras no ang tawo nga makainom og alak samot pa kung hubog ni. Mula ang lahat nung nakatanggap kami ng mensahe, nangihingi ng tulong. Ang kanya raw kasing ama, araw-araw naglalasing sa nakalipas na 20 taon. Dito sa Dasmariñas, Cavite, nakilala ng aming team ang construction worker na si Chris. Kapag alak 5 na, inuman na. Alak 5. Nice kay na siya nga kuan guys no, term very witty. No, nakadangog naman ko na sa una pero na-remind pag usab sa ko, na-refresh ako na una. Alak 1, alak 2, alak 3. Meaning oras-oras nag-inom og alak. May amats na si Chris ng kanilang nadatnan. Klaro kayo o tando ay man ilang giinuman. Kaubos na ng kalahating bote ng ram at tuluyan na itong Ram. sinapian ng espiritu ng alak. Ang araw-araw niyang pag-inom, madalas daw nilang pinag-aawayan ng kanyang misis na si May kinilong tadpod sila og dugay no. Kaya nag-going strong lang gyapon sila guys nga. Nagluto ko guys pag una ko natakluban. Sa bani oy. Tilawan sana ako guys ang akong nokos. Kalamin jud sa nokos guys samot pa akong presko no. Presko pa siya guys. Tunga ra sa napay ko guys, tunga sa kilo nga nokos pero ang katunga ra akong giluto no. Kaya syempre ako ra magud isa pud nahurot ande nagdaginot. Ang katunga ay adobo ug ang katunga siguro unya paniud to kilawon. Hindi kayo kilawon guys ang nokos nga grabe ka presko. So tong Siron Bay guys kung giunsa no pag giunsa nga niabot ni nalampasan no sa magtiayon guys ang 20 years nga pagsub challenge no sa iyang
asawang grabe ka palahubog. Siya. Yung sildo niya, 480. Dalawasan niyang adak niya na 200. Dalaga na, hindi na po. Paano? Dito sa pang yung bigas pa. Sweldo ko binigay ko, mamumugit ako sa daan na ayaw talaga nilang uminom ako. Pasado alas 10 ng gabi. Na-feel na ko guys no ang sentimento sa iyang asawa kay di gyud po ko ganahan og tao nga palahubog guys. Ako mainom ko pero very light lang kanang pampatulog lang for dili ko hard drinker no nga makalimot na sa ako galingon manghi na bisag asa grabe. So ato pang padayonon guys ang video. Sinundo pa ni Leticia ang kanyang mister. Pagdating sa bahay, si Chris nag-amok. Sus. Lahi na yung bana guys kay mang amok man mag-wild. Ang iyang asawa mismo no mo yung gihagit. Nako kapoy asawa ani layo ray. Isa ka tuig buwag oy. Matud pa ni Avak Kefi, diyan namatay yung lolo ko at mga kapatid ng lolo sa alak sa bilang nila. Alak sila na mamatay. Totoo nga namatay sila sa alak. At tumigil na rin sila sa pag-inom din na Then from Jim 19, ang totoong rehab niyan ang tanggapin niya sa puso niya ang Panginoong Diyos sa buhay niya. Then from Ang Meli, thanks sa papa ko, kapag nalalasing siya, he would just lie down and sleep. Murag ako guys, nanip ko. Before that, hanapin niya kami isa-isa magkakapatid, yun lang din, sleep na siya. Wow! Unta ka na no, inana guys, sana all. Inana ang taras mo pag makainom. Hilawan at nilong. Lupa na siya. Sampun niya. So magbasa pataglaing comment guys I sure ang banano nakarelate guys sa bukuan karon episode sa KMJS. From Gen Z Gentos, para kasi sa iba wag na lang kayong mag-aya, lalo na't dahil sa alak kadalasan nasisira ang pamilya dahil nananakit sila pag binubungangaan. Sabihin ng minsan lang din mag-inom pero minsan sinasagad pa maulagi. Pasangil lagi sa uban guys talag saram inom pero sinasagad man pod. Anime ganito yung tatay namin dati kaya ngayon meron na siyang mild diabetes at tumigil na din sa pag-inom at di na rin makapagtrabaho. Pero yung pinakamatindi at yung childhood namin ay nasira dahil nagkaroon kami ng trauma sa pagiging lasinggiro ng tatay namin. Tsaka malayo din ang loob namin ng mga magkakapatid sa tatay namin. So, tungod jud anak sa alak guys no usagod po na siya sa hinungdan. Mayo no mawala ang maayong pagtinagdanay no sa pamilya. Siyempre kisa may ganahan ng taong lasinggero. Di ba wala good mo nang undang-undangan na yun nato nga bisyo guys no. O dili po siya undangan ay minus-minusan lang kay di po ko mahalinan dirig tando ay hindi po ko dirig mga alak guys like dyan o diba horot na siya pero dili siya undangan no minus-minusan lang para mahalinan po mi